Mao ni among balay, mao ni akong kwarto, oh ha? Ha, na ako'y mga gamit. Ayan, naami libreng aircon na. Pero wala mi mangayo og tabang kay kami nangabrod mi dinhi para sa among pamilya. Dili mi nanginahanglan og libre sama ninyo nga magatuatog Singapore nya manghinambog mo sa inyong mga balay nga dili inyo kana dili na ninyo madala sa langit kay kamo ang inyong mga tawag inyong mga espiritu dili na kaadto kay mga Judas mo ha, ikaw'ng bayuta ka. Dili na imo, wak kay imo din ha. Mo nang ayaw mo sigig panaygon, inigabot og Disyembre ha. Kaya, manghinambog ka nga inyo, wak kay imo ha ana, giuto-uto ra mo, ha? Nya, pagkahuman, mamatay, naihatag sa inyo, ha? Ha? Pak, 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 ang bayuta ka.